Nakita na po nako si Bay Ramon. Ay, sa di rin, unsa magkaoy. Kasayo ni mo na rin to, bay. Musawa, bulangga mo na. O, pinangka kina na kumasaw. Nakatumar na pog tiki-tiki si Bay Ramon mga idol. Unsa ni bay? Nitso na, bay, unsa na? Aman. Kana. Murag na ay nitso diri mga idol. Maukuno na sudlanan sa mga badlungon. Manoy Chris TV, pwede ni mo pahigdaon diha si Bay Ramon. Dili pa kuyaw maligsan sa mga motor. Oy, dili lang kuno siya diha lulubot yok, basin mo dayon siya katigo. Unya karon si Bay Ramon akong giistoryahan mga idol. Bay, ani bay, si Boss Edwin nga taga Salvador Extension bay. Nagpa-shout out nimo. Oh, nakasi hatag 100 pesos pangkulapon unsa? Pangkulapon ni ihatag ni. Iya ko nung ipapalit og tiki-tiki mga idol. Kay iya ko nung tungabon. Si Boss Edwin iyang pabilibon. Ina si Boss Edwin. Boss Edwin, salamat kayo sa imuhang pangkulapo. Walay dagang istorya. Salamat kuno bisag nagkayuring siya. Boss Edwin, ako ning ihatag ang imuhang 100. Oh, kay Ramon ba? Ikaw ni palitan na bay. Ihatag mo na niya. Boss Edwin ipasalamat niya. Sukuro ba itong balibaran bay? Dili niya ipasuod sa bulsa mga idol. Kay gusto niya ipalit og tiki-tiki karon-karon dayon. Kay ganahan man siya kaming tanan makainom. Ya, ilaw ko. Kapital na ako inom ta. Iyagi ko no kung paimnon mga idol. Pero alanganin man ko kay akong asawa murag ka pa akon. Boss Edwin, pasalamat kay Boss Edwin sa imong 100. Dara, salamat. Ipalit ni na itong tiki-tiki, dili na. Ipalit na glaux manok. Si Bay Ramon na igting mga idol nagtuo siya ang iyang itlog akong kuuton. Mautong ni hangyo siyang magkarati kuno midaan mga idol. Ako siyang gipikhan sa 1 to 100 kombinasyon. Igmat na kayog mata si Bay Ramon. Kay nakuyawan man ni siya akong budigahon. Dili gini mabasta-basta ang galawan ni Bay Ramon. Unya karon si Bay Ramon ako na ginakumbinsi mga idol. Idol! Tara Boss Edwin, salamat kuno kayo. Akong gisulod sa iyang bulsa mga idol. Uy hala, naaman ko'y nahikapan hinuon. Usa man ni bay kadako ani bay oy. Uy hala, binuhi day kuno niya mga idol. Uwara ni bay. Si Bay Ramon kaliwat day kuno kabayuon. Nga.